Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Kung ano, way kiha, oy. Oh. Way reklamo. Kana ba? May daddy ming sudan si Love. Daghan man eh. Paapilala ninyo kaon si Chukoy. Ha? Ay lang taon, oy. Kay masuko nga akong boss, ana. Boss? Ah. Kinsang boss, Chukoy? Giahak. Chukoy, nga nawa man ka matubag. Adi, to importante, Dainobs, oy. Ang gipasabot maguna ko nga masuko ang akong tinai ani. Kuan mo gud mabuslot kon balibaran ako ang imong gi-offer ba. Malingaw gyud ko ni mo Chukoy. Oy, nahala ay habwaon na nako ang gidani lang pagkaon. Sige lang, tingin lang. Tabangan ta ka ng taling. Sige. Kumusta man? Nagkita gid mo sa gingon mong bag-ong investor nga misod sa atong kompanya? Oh. Jack, nakiksulti ko nimo. Nakita na mi. May pirma na bag kontrata? Mana pa? Jack, may mo magsulti una ta. Unya na ng pagsige ni mong tagay diya. Ayaw pagbuot, God. Jack, Natubag ko nang imo pangutana. Sa ba may gusto niyo masayran, ha? ay, sorry. Ikaw pa. Makatubag ka kaning akong pangutana? Nga kanunay naghasol nako? Makatubag ka? Ay, unsa man ka na? Kung kinsay nakapamabdos ni Nobe. Ay, Jack. Nag-abot pag yun mi sa restaurant. Di nagkasabot mi sa client nga mag-abot. Dito sila. Dito sila. Naklaro gid nako. Nga dako na ang tiyan ni Nobe. Husto na. Murag mo'y imong gipaan to sa imong kaugalingon. Mabdos ang babae nga mo'y nakapabuang nako. Lain mo'y nakapamaplos pa. O diyan, di kasakitan, anak? Kana kay gitugtan sa kahigayunan nga mamabdo si Nobi sa laing lalaki, nagpasabot lang ka na nga di good mo para sa usag-usa ni Nobi. Di ko ka na madawat. Mabdos naman ka si Nobi. Ang ayan gihapon siyang mamabdos. Wa mo sa mga ihitsura. Og siya paghihapon ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ay, Jack. Ayaw pagbuot, good. Dili imong kasing-kasing ang nangandoy ni Nobe. Busat ako man ang imong baba, pa. Ang konon ko siya. Bahala nagduna siya, anak. Ganahan kay ko ba sa ingon ini ang sudan nga akong kanon oy lami kini. Di nato di ay imong kanon Chukoy. Ha? Hindi sad nang. Bisan todo ganahan ko ingon ini nga sudan. Wa man sud ko mag-craving nga di ba? Unsa na Chukoy? Ha? Craving? Kuan man kanang wa ko mangandoy ba? Oh. Ana mo na siya. Kining nang. Nganong dali naman kayang miundang atong kontra? Ha? Kinsa bay kontra? Ha? Katugo inyong masugo din he? Aw, kadto. Ay tingalig na uwaw to nimo Chukoy. Wa man sad nimo ila-ila ha. Nauwaw tingali.
Mo ba? Kining nang lain na sad na akong pangutana ba. Unsa Pero naman ay sad? lang kasuko na ha. Ah. Ni akong pangutana kon ba kining curious lang yung kay ko. Oh, unsam na Chukoy. Kining nang Hmm. nganong namabdos man si Nobi. Pero ay lang yun ipamugos na ko ang pagpatuon nimo nga si Alma mo oy nakapamabdos niya. Hay, nimo Chukoy. Parehas ka gyud sa mga marites. Gustong masayod ganong namabdo si Nobe. Ay, kuha mo gud nang kanang imposible man gud nga gilalang si Nobi. Naapaday nga na ron ha. Kung lain pa lang ka Chukoy, dili ta gyud katug-anan. Tao man sa ko na may tao ko. Di man lain. Bito nang tuganin lang ko nang oy naunsa. Nagpamabdo si Nobe sa usa ka sperm cell donor. Ha? Mauna Chukoy. Kining unsa man ang sperm cell donor nang Wa sa di ka makasabot unsa nay ngan siya. unsa man ang mananapa karon pa mo ko nakasugatan ng mananapa na mo. Unsa to sperm cell donor? Oh, dako intan og naggasto si Alma tungod ni anak Chukoy. May bayad siya 5 milyones aron lang yun mamabdo si Nobe. Aron lang yun, doon na sila'y anak si Nobe. In love di kayo na si Alma ni Nobi nang no? Ay, ambot lang Chukoy. Kay ba ka ini si boss nako? Unsa gisulti ni mo Chukoy? Unsa nang? Kibot-kibot ng baba ni mo, Ah, na kay gisulti. Pero wa lang nako masabte. Unsa na Chukoy, ha? Ay, wa to nang, wa to nang. Pwerte mo gud akong busuga gud nang. Sige nang, kanang adto na lang ko nang. Dili ka na makabalik din ni Chukoy kung dili ko nimo tuganan sa imong gisulti nga wa kaayo nako madungog. Unsa lagi to, Chukoy? Wa taon to hinungdan na no. Kuan ba kanang ani ni? Nakaingon ako sa kong kagalingon nga grabe din kalibutan no. Laliman ka, mamabdos ang usa ka babay. Unya kanang wa ilabti sa kalalaki. Usa to imong gingon nimo kanang sperm cell ang gidunit, no? Unya maburot dayon ng tiyan. Grabe ang siyensya ron, no? Siyensya. Basta dunay kay kwarta, Chukoy. Ang imposible mahimong posible. Unya ikaw nang, ha? Ha? Ngano man di ako Chukoy? Pwede sa di ka mamabdos nang kung doon na kay 5 milyones ka pisos. Nanay gon, nayabag na si Chukoy. Ingon mangulga nga imposible mahimo ang imposible mahimo posible. Di mahimo sa kang mamabdos ana, di ba? Kang mawagid ni mo Chukoy. Pero pwede man. Lisod na lang iotong. Kisa man kanina nawag. Imposible si Alma. Kay bago pa siya nakalakaw. Si Ronel. Anong naibaw man siya nga wa si Alma ining orasa? Ako baka siyang tupakon na. Niya baka si Mama. Bahala na. Nganong nanawag man ka? Gimingaw na nimo. Imposible. Nganong imposible man? Dili ko importante sa imong kinabuhi. Pinya mingawan ka nako. Tingali nag-away mo sa imong asawa. Wa ko'y asawa. Aw sa imong girlfriend. Wa sa ko'y girlfriend. Unsa magi imong gitawag? Hapit akong paulit. Nga naman dahil kung mo pauli ka na. Pagkita na ta. Please, ayaw sa mukha nga akong kinabuhi. Nagbahay ka ba nga ako mo ay na imong amahan sa imong anak? Nagkita tangaway pagbati sa usag-usa. Nagkalambikit ang atong lawas tungod kay naluoy lang ka na ako. Dili pa ba na iko? Ano imo na akong pasagdan? Wa ka na mawa sa kung nauna. Dili ko mutuon nimo. Dili ko ikaw pugso na rumutuon ako. Pero ang kaluoy nga akong gibati sa una pa lang natong panagkita. Nahimong pabilo. Aron maning kamot kog maayo. Pero sod sa gayon nga gibugtaw kong akong ambisyon. Bisa mo tinuon pagsinggit ang akong kasing-kasing nga nagpanawag sa imongan.
Nabiya ka lang gani nga wa magpahibaw na ako. Sa dihang dugay kang wa mo kontak na ako, gibati ko na ang kahadlok. Nagkapangutan ako sa akong kaugalingon. What if dili ko mumabdos? Unya, wa ka na magparamdam. Usay ako buhaton. Unsaon ko sa pagpangatarugan kang Alma nga nung napakyas ko sa among gilauman. Giangkon ko. Nasayop ko niya itong higayon. Nagpasuwabing akong ambisyon. Pero nakasiguro na kong nga ikaw yun ang akong kikinanglan. Way kapaslanan nga to karong panagsulti. Kadiyot lang. Ayaw na i-off ang iyong cellphone. Doon na lang ko iyang niyo mo. Unsa ka na? I-on ang iyong kamera. Wala tayo angay pang panagsultihan. Kadiyot lang. Pakita ko nimo. Og sa imong sabakan diin, nahimutang ang umaabot kong anak. Bye. Kadiyot lang. God! Unsa gani nga akong gibati? Mapauli na ko na siya. Gusto kong malipay. Pero si Alma... Nobe. Na? Unsay nahita mo? Oh, Nobe. Mamauna na nga akong gikahadlukan. Ngano? Mapauli na ko na si Ronel. Unsa? Mapauli na ko na siya. Onya nganong mihilak man ka? Nagsabot naman ka mo nga igo lang siyang mapamabdos nimo. Mao iyang katarungan ba? Nga naluoy siya na ako. Maulagi. Onya anong mihilak man ka? Nahadlo ko, ma. Ha? Unsa may imong gikahadlokan nak? Ha? Wa man ka siya mahigugma nimo. Ako na kuno'y kanunay niyang gihandom. Unsa? Unsay akong buhaton, ma. Ay, ayaw na paghilak. Ayaw na paghilak. Ayaw na hukmi ang usa ka problema. Nga wa mo pa masiguro kung makaguba bagyod kini sa imong dughan. Ikaw sa imong kaugalingon. Unsaon mo pagtimbang ang kabug-aton sa maong problema, ha, Nobe? Bugat, ma. Nobe. Bugat anang nako nga magtubo ang akong anak sa usa ka sayop nga pamilya. Karon ka lang makahuna-huna ni Ana, ha? Nobe? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!